Maayong gabi ikaninyong tanan. Salamat kaayo sa nindot nga panag-uban na to. Karon nakahimo ko og kanta nga mga usa ka minuto. Og tunga ang gitason din hikita nagtapok sa lugar sa Rio sa Kionsen. Niatong Marso 14 sa panahon sa Valentine's Day o White Day, nagkanta kita og kanta sa panamilit. Bisan pa niya na nagkanta gihapon kitang tanan. Naglipay ug nagkahiu sa pinaagi sa kanta. Malipayong kaayo ang pagkanta nga magkuyo. Matag duha ka bulan magtapok kita niining lugar sa karaoke. Mag-alsa sa mga tiil, maguyog sa hawa ug magsayaw. Magkanta ug mosayaw sa mga karaang kanta nga hinumduman sa tanan. Bisan kun bago pa mo dinhi, kung magkanta kitang tanan. Murag dili na ta mga bag-o nga nagkaila. Ang kahintang ug atmosfera nindot kaayo. Ang BGN mugang tanan, nagsayaw ug nagkoro sa pagkanta. Ang matag usa sa ato, nahimong bida nining lugar. Makalipad ang kalipay ug pusog ang kasadya. Yeah! Ganahan kayo kunining lugar nga magkanta ug maglipay tatanan. Ug sa dihang mobalik ta sa huna-huna. Murag unong katuig na sukad sa panahon sa corona. Kung magtan-aw ta sa telebisyon, adunay daghang lisod nga balita. Ug usahay adunay mga nawong nga dili na nato makita. Apan, kung sa karon nga higayon magkanta ug magsayaw kita. Ug ipagawasan kalipay nga magkuyog. Mahimo kini nga malipayon nga panahon. Magtapok kita dinhi sa Mayo 23. Ug sa sunod nga selebrasyon magkanta ug magsayaw gihapon ta. Mag-uban sa malipayon,